Naghinlo sa Cosmo 30 oy. Kay luoy na kay nigporma. Samot ni daot og di matagad og kuan. Di matagad og hinlo, di pantayan ang mga inyantas. Ang mga binyantas. Palitan na lang nako ari di rust converter. Kataro man pa klases dodong. Mintas ng labak ko. Hinlo ko ani. Yan po magwapag-wapag balik ang motor. Luoy na kay dagway. May tagad ba? Palit og usa ka litro para mahurot, magamit naman sa sunod higayon og may mga taya-taya. Hindot di siya pangkuha gyud hinlo man. So mobalik na guwapa. Nga lang. Sa motor nga di mga ginidangatan. Di lang kabayo ba? Sinay ko na ito balik. Ang gamit basta di matagad ana ginapado mawa jay angay, pero og tagaag panahon balik kasi na siya kagwapa. Marapos tao ba basta way gam mubati malusyan, pero og make-upan murag si beauty queen. Agoy, nidaanin dat portion na grabe daya. Hindi naman siya kanipis. Baga na kay ganina. Karon nipis-nipis na kay ang di sa ibabaw, nahamis sa ibabaw. Gitoyok para mabalanse. Nakuha mo siya. Nipis na grabing bagaan ni gani anang before gibutangan karon tangtang na sang kaya kaya og dili ni siya tigil siya kuhaon kanon di siya taya. So may tabo mag-ilis tagyantas mahal man hintay kapalit rust converter na lang ta kay bagya ang naong mas lamig tingali ang tagkiskisa na siya kuan katong hait lihaan pagkapon madaot og lihaan magansang-gansang hinoon katong pino siguro pwede pero wala ko'y lihang 1,000 kapinahan aguntahon lang nina kung bagnod-bagnod nipis naman lang. Next time pwede po utuhon na pod og di gid matilo karon, pero nipis naman pwede siguro ipundo lang sa gadiyot na murag ihumol ba. Diba? Basta ni ihang rayos di pang tayan ng mga rayos basta pundo ra ginang kuan sakyanan ipundo ra nya sa hipod di mahugasan pundo nga di mahugasan anong tayan
Ginahanglag di gamit ug di magali magamit. Hinbuan gina siya. Kaya aron nga di luoy ang kuan gamit. Hindi islugag baho. Mulikot sa ilong. So, dili gid maapa, di gid daog kuha karong dayon di. Sunod na po, bisag inyang hapon baka balik ko na ko nako og naipay time. Karong gisagaan na gyud ako gidayon mintas naglaba ko. So, itong washing machine di. Usa ni gikalingawan. Tawag ako nimo nya te. Bye.